Tanawa, bansay na jud kay Karil. Nawa, bansay na Karil, kamao na Karil. Sago na pa. Ang imoy tudlo nako kanang sumbagay. Dili kay imong gitudlo nako nga sige magpanguot og itlog. Dili mao ni pamaagi, Ril. Kay kung sukmag pa kato sa imong gaaway nimo, tudluan ti kag usaon pagsukmag. Karon kay gikusi man ka. Sa ato pa katong kakusi nimo bayo to. Tudluan ti kag usaon papanguot sa itlog. Oh. Asa ni Jeril? Kahilak ni Jeril? Sa problema ni bataan? Buwagan gini sa uyab ni batay. Tulong ko, be. Naunsa man ka, Ril? Giaway ko sa kong kauban. Giaway, giunsa makapag-away nga gisunto ka, gisukma ka? Gikusi ko. Ah, grabe sa bata, gikusi. Lalaki yun niya, gikusi. Tudluan ti ka unsaan pag ari ari. Tudluan ti ka. Ana. Eh. Diba, mo na nang imong kontra no? Diba? Gig. Ana. Ana. Seconds later. Karon kay nakibalo naman ka, Jeril. Nakibalo na ka sa nakasubay na ka sa gitudlo nimo. Nakasubay na ka ato, wa ka nilimot. Nya karon ako na mukuha nimo, nya nakibalo na ka kung saon. Oh. Bantay ha. Bantay ha, ana ha. Giawa ko. Oh, awa. Oh. Ana ba, bansay na jud kay Karil. Nawa, bansay na Karil, kamao na Karil. Sago na pa. Ang imoy tudlo nako kanang sumbagay. Dili kay imong gitudlo nako nga sige magpanguot og itlog. Dili mao ni pamaagi, Ril. Kay kung sukmag pa kato sa imong gaaway nimo, tudluan ti kag usaon pagsukmag. Karon kay gikusi man ka. Sa ato pa katong kakusi nimo bayo to. Tudluan ti kag usaon papanguot sa itlog. Oh.